Atong tubag sa Salmo Responsorio nag-ingon sa to, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Lingi ay imong tupad na malipayon ron imong kasing-kasing, na malipayon o bugat. Daghan ra ba kay mga tao karon nga bugat kay kasing-kasing. Niya kung kininang atong kasing-kasing maoy mo bugat, porti nagyong dakuas problema. Way kwarta nga ika hulip aron mo gaan ang imong kasing-kasing. Wa say tao nga makapagaan ana. Gabantay mo na mga tao nga magdepresyon, bugat na kay kasing-kasing, na stress kayo sa iyang bati nga emosyon, imong tambagan, singhaga na noon ka, imong taga-agbutan, ilabay, manghagis, di na makontrol. Nga naman, kay ang kasing-kasing, wa malipay. Kinsa ra gyud makalipay sa kasing-kasing? Ang Ginoo. Kay siya may naghimos atong kasing-kasing. Karon daghang kitag pamaagi na ay mga psychological way, mga scientific way, na ay mga therapy, mag-therapy, na ay parihab ang mga tao kay para kuno maayo. Aw na mo sad nooy matabangan. Pero kung ang tao gani nga imong ipaterapi aron maayo sa iyang depression, sa iyang addiction, unya dili niya sudlag Ginoo inighuman, igo ra siyang ni gamit ana mga scientific approaches, unya dili niya sudlag Ginoo inighuman, oy matud pa sa mga panultihon sa mga psychologist, ni-relapse ba mo balik, naidaghan akong kaila ingon ana niya mo grabe para ba hinoon, kanabitang moagi kabuutan niya balik ang kabuang na mas grabe pa kabuangon kaysa katong kaniadto pa. Gitag-ana na sana ni Kristo, ingos Kristo kanang yawa inigbiya ana sa imong kaugalingon, magsuroy-suroy ra na siya ngadto sa laing lugar nya human makahuna-huna na siya, ako tong bisitahon pagbalik ang akong gibiyaan. Inigbiya ni sunod niyang kakita limpyo na nya way gapuyo, mangimbitar pa kunog laing 7 kayawa tong yawa, mubalik sila puyo dito adto pa sila mag-enjoy. Muna mo grabe kuno ang kayawanon sa maong tao. Nya unsaon man pagpasulod ang Ginoo sa atong kasing-kasing, kinahanglan mulaom tas Ginoo mismo, or anha ra kita mulaom sa Ginoo. Ang ato bang kaning mga pangandoy sa kinabuhi, di nato isalig og tao, anha nato isandig sa Ginoo. Na kamong mga ginikanan, ayaw na mo paghuna-huna na kamo maoy paglaom sa inyong mga anak. Ngayon rabadayon mo nga, sus di yun mahimo o mamatay ko karon, kay unsao na lang ni ako mga anak gagmay para bani, unsa na lay kaugmaon ani. Ana no? Mao man ginay sagad. Nya ang mga ginikanan sad moingon sad, kining ako mga anak, ako gining paeskwelahon kay maura gini among paglaom aron mahawas bis among kalisod. Samot na gid noon. Labi nagmatukhang na man. Lusno ginang imong paglaom. Kadiyot ra kay na. Suroy-suroy. Gahapon ang ato mga PYCC nag-outing ambot. Musta ka to, wa ba ka to yung mga yawa-yawa ato ilang gibuhat, takibaw ato kung sa to ilang pambuhat paghuman.
Karon na sad kuno, ngato na sa mga sakristan. Mong outing na sad kuno, o ba kani magunay-unay ra ni mga kanahang dagko. Nya, may untag mga buutan ni sila. Pero naay uban mga buangon. Gamiton pa ang simbahan, adto mi, serve mi. Ang ginikanan sa taon dito, akong anak, salamat in taon kay ni serve gyud. Hay naman imong anak, o palagi mauli, ato ni serve. Serve. Dantag pila ka buwan to ana galuspad na gasuka-suka mao ni resulta sa imong serve ana pasangin lan panpari usahay nga buangon mao na laom sa Ginoo ug saon man paglaom sa Ginoo di ta mangandoy sa mga pagdaig sa atong isig katawo. Magsigi ra gid tag buhat og maayo apan dili ta mangandoy nga daygon muna sa atong kaning unang part sa atong ebanghelyo niingon si Kristo himua gyud ang imong mga tulumanon sa relihiyon kaning atong mga works of mercy kaning atong piety kaning prayer ug uban pa natong mga practices dinhi sa atong simbahan himua gyud sa tago. Nga dili man ni matago kay naa may social media, di naman gid ni matago kay ato man ning gi-announce dinhi nga pamalit mog slots. Ang ato na lang unsa man dili nato pangandoyon nga daygon ta. Gilingay mong tupad. Ina okay ra nimo dili ka ma-recognize. Yeah. Na kanabang dili ka matagad ba? Baliwa ra ka okay ra nimo. Narabasay ato makinaiya masuko kita dili matagad kanang agi-agian lang ka ba ikaw mo ay naghimos mga butang nga maayo nya dili ka i-recognize ang i-recognize kadto noong gamay ra kay nahimo nya ikaw wa ra ka pasalamati oy masuko moingon dayon wa moy ayo usab pay layog nato ani usab man na silang kitar may sugoon nya di pagyud ka maong mo pasalamat ala patay ka di ma-stress na kana ang imong kasing-kasing mabugat na kay nga naman naamang ka nilaom sa tao pras nako mulaom ko aning mga ato mga nag-serve dinhi sama aning mga sakristan may lang nagting outing daghan kay na sila pero ting serve dire magkabuang tagpangitag hain ang sakristan mabuangon sa na sila yan ako mulaom diha na dagko ra ba sa nagkaon usahay ano nang makaingon ta di na lang ta mulaom mo serve na lang ta mo serve ana pagkan-anag maayo ana aron nagko nagdali anhata mo laom ana mga PYCC kanang mauna ato mga ashiret dinhi nga naagi panahon ang ato in taong mga luwa lisod na banig lakawng uban mao in tayo magsigig sinya-sinyas diha kay wa nay PYCC ambot og hain wa kamata ano man kamata sigig duwa sa cellphone sigig communicate anang ilang mga ka berks diha sa social media na nya mulaom ta na ayaw diha sa Ginoo diha laom sa Ginoo nasa uban nato dinhi may kay mo daig-daig nato daig-daig ana nya taklahaw lang libakon ta pasingitan pa ta ang nana ba masyaklat tagkalit ganong iya man ning gibuhat nga may man tatag relasyon niya nganong mao naman ni iyang sinultihan mga buangon kaistanan ayaw gyud laom anang tao kaysad mong laom diri nako laom sa Ginoo mao na og maglaom na tas Ginoo malipayon ang atong kasing-kasing ngano man kay ang Ginoo di gyud mo sa likway nato ang tanan natong gibuhat maayo og dautan giiya ginang gimonitor bisan kadtong labing tago natong gibuhat iya ginang gimonitor nya kon iya ganing monitoron kung nagbuhat tag dautan automatic tagaan day tanyag signal unsa man mahasol ta mahasol gyud
Wa gyud dautan nga buhat nga dili makahasol sa kasing-kasing. Sama anang kamo mga gidikanan, makasinghag mo sa inyong anak, inyo pa ginang mabuyboy, muhilom ng inyong anak, muto ang luha, ikaw nga nagyaw-yaw, unsa imong bation? Uy, mahasol ka. Bisag magpakaron ingnon pa ka nga. Una, anak pa ka, isog-isog ka, pero ika na lang usa mo, anak, kinuin taon, hilak ng taon to akong anak ko. Anak. Kamong mga asawa, yaw mo sa inyong bana, sige mo pangasaba, tanawag mo lakaw na, masulubon kay naong, mahasol ka Labi nagdi na mo uli mga tulo ka adlaw, magkaratol-ratol ka, mura jud kag himungaan, awadag piso. Magsige kag putak-putak, magsige kag yaw-yaw, magsige kag pag-check up. Da ngano man sa tong imong yaw-yawan. Ikaw niya pa diro naman mo balik. Nakakita to ditong pahulayanan. To amay dito silingan nga di mo yaw-yaw, magsige rag ingon, I'm just here for you. Ana. I'm just a text away from you. Patay ka diha. Hasol ka, mahasol. Muna laom sa Ginoo. Kung tan-aw nato ang atong gibuhat nga maayo, wa sukli og pasalamat, okay lang. Kay ang Ginoo nakakita man. Mupadayon kag buhat, of course, padayon tag buhat. Insultuhon ta dinhi, sigihan tag himog, istoryang bati, sige lang tag buhat og maayo. Ni gabot sa panahon na manginahanglan na sila, magbutan-buutan na sa request nato. Father, pwede ko ang pader, ana, ibo na sa tagaan, ighuman na sa animal ng parian, ato ana, sige lang yapon tag buhat. Ana, total Ginoo may nagtan-aw. Di ba? Di man ang tao nanibitang atong sigig baligyag slots, daghan kay nalipay aning atong pagpamaligyag slots, pero daghan sang nagyaw-yaw, magsigig ingon sige balik-balik anang slot, sige balik-balik anang slot, wa na lang ini pull iprem hingwarta gyud kaning parian, naiuban ingon ana sad nimbam kay nang uban ron diri sa tuwa na sad slot na sad sigutan na sang slot ana. Giling nga imong tupad na malipay kag maghisgot og slots, Father, ina kanon. Karong Sabado, June 22, maoy akong ika 20 years sa akong pagkapari. Sumad sa among ordinasyon niadtong June 22, 2004. So 20 na katuig akong pagkapari. Lipay mo sige. Magmisa ko dinhi alas 6 sa gabi pero kaming kabatchmates kuan mami kabuok 11. So dinhi sa ato sa Liluan tulo mi kabuok dinhi Father Morphy Sarsunas na diya sa San Fernando El Rey ug si Father Edgar Sondo ug ako. Nya tuas Danau Father John Almasol na Basak Mandawi, Father Lito Peralta to sa kaning sa Lahog si Father Jojo Aquino, to Talisay Father Roger Piloton na sa Seminaryo Mayor, rector sa Seminaryo Mayor, namong usas kinakusgan na classmate si Father Mar Balili, na to Minglanilla si Father Roy Bukag, niya to sa Asturias, Santa Lucia, si Father Christopher Amoris, niya to sa Santa Fe, si Father Dave Villasiran. Pari paming 11, 20 na katuig. Daghan mig nabuhat, daghang tao nalipay namo, daghan sang tao nga nagsaway namo. Mupadayon pa ba mis pagkapari o dili? Padayon mi, wala usay sawayon mi, usahay ang musaway namo, amo ra sang igsuong mga pari. Nasay uban mo daig sad namo. Sige lang kita ani. Kay ang importante ang Ginoo. Nya kamong mga nangalipay, mo celebrate mo kuyog nako, kamong dinhi territorial parishioners o kamong mga online parishioners, hilom na lang san mo pahalipay nako.
nya kay bawo na mamugon say makalipay nako, dili ng pagkaon kay niya nay daghang pagkaon, dili sa nang mga gamit nga sinina, bisag gani ka ng cellphone, mga gadgets, di na ko malipay ana. Bisag palitan pa ko ninyo kanang kinamahalang sakyanan, di na ko malipay ana. Unsa may makalipay nako? Unsay makalipay nako? Ang pagpalit ninyo og slot. Kay ngano man mas gihigugma nako ang simbahan kaysa akong kaugalingon. Mao na kun atong hatagan ang simbahan o mga kaayuhan, mao na nay akong kalipay. Kay tungod nining akong gugma sa pag-alagad sa simbahan, gibiyaan ako hasta akong ginikanan, masakiton, paralyzed, akong maguwang paralyzed, akong mo'y breadwinner. Ginibiya ako atong 1995 sa among balay kay Musod Seminaryo. Gibiyaan sa nako akong uyab nga magminyo on tami atong tuiga. Guwapa kay akong uyab ato. Buutan pagyud. Diyos noon pagyud kayo. Pati ano guna biyaan ako. Biya pa ko sa akong trabaho ato diha sa Land Bank nga nag-acting nako ato assistant branch manager. Biyaan gyapon nako. Tungod aning gugma nako simbahan mo na ang ako girong nakita ang makalipay nako mao ang simbahan nga monindot. Ning kamot kita diri nga atong panindoton ang atong simbahan, dili lang ang atong mga buildings, apil na ang atong katawhan. Mao na kamo wala palit yung slots, kamong tanang nalipay palitin ninyo yung slots. Atong SBF dag wa 500 man para ni sa atong kumbinto. Dako pa kay datong Bayronos kumbinto sa atong mga contractors. Palit lang mo 500 karon pahalipay ninyo sa akong pagkapari niya sa ato sang kuan MHD tag 1,000 man na. So kung kamong na ay 1,500 kamong tanan nga nalipay sa akong pagkapari niya naamoy 1,500 ipalit ra go nagslot karon di ba bang akong kasing-kasing magulpot-ulpot gyud kalipay labi na inig-announce nato diri nahurot nagkahalin ang tanang slots astila ninduta nya dili ra ako'y malipay kahibaw ko ang ato sa mga contractors ang mga tag-iyas yuta nga ato pang bayranan malipay sa nagmaayo makaingon sana dalaygon ang Ginoo kinsa may nakahimo ana kita nga andam mutuman sa sugo sa Ginoo nga dili na magpangayo or mangandoy og baos ngano man kay nilaom ta nga ang Ginoo mao gyud mohatag sa tanan matud pa ni Kristo ang inyong amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat sa tago muganti kaninyo apan kung magsigit tag pangandoy nga kita gantihan pasalamatan daygon sa atong isig katao matud pa ni Kristo wa na mo'y mapaabot dito sa langit. Mao na si Propeta Elias, sikreto siyang misakas langit. Ningon siya, ayaw kuyog nako, pero si Eliseo ni kuyog yun. Gitagaan sa ni Elias og share sa gahom sa Ginoo. Nahimo sad siyang propeta nga bantugan si Eliseo, pero gihimo ni sikreto. Why nakakita? Why gipas si garbuhan except sa mata sa Ginoo nga nagtan-aw sa tanan ug nagmonitor sa tanan.